Hello, maayong adlaw mga ka-DJ, mga ka-listeners. Maayong adlaw kaninyong tanan diha. Adlaw karong Martes. Karon di ay mag-upload na po og kini ang akong soliran nga ang sender usa ka babae nga si Salin. Punto legal ang iyang soliran. Ug di ta maglangan ato nang sugdan kini ang akong soliran. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw mga ka-DJ, mga ka-listeners. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan kada og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos ang direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Iling Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Salin, 22 anyos, may ka-live-in, taga Cagayan de Oro City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga gitikad sa akong amahan sud na sa 30 ka tuig. Papahawao naman gud mi. Aron niya hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Pa, manangid unta ko ninyo ni mama nga magminyo na ko pa. Uy, mau ba? Nya, oh, asa man mo puyo si Rico kung magminyo na mo? Magagad lang ko ni Rico pa. Oh, dili na lang mo. Gusto ko nga magtapok mo nga ako mga anak bisan kung minyo na unya mo. Di nila mo pagtukulog ba eh. Pero pa, di ba dili man ni atong yuta? Ay, matawag na ning atua oy. Aw, sa gobyerno gini. Kapandugay na kay nga nagtikal ani oy. Ulitaw pa lang ko. Mga 30 na katuig. Ihatag na unya ni sa gobyerno nato kay carp maning yuta ah. Mao ba di ay pa? Sige pa. Sabuto na ko si Rico nga dinhin na lang unya mi magtukod sa among bahay pohon. Maayo pa. Ganda ko ni yuta ah. Nagul ni sa mga 3 ka ektarya ang sud sa akong gitikad. Bisan isod pa dinhi ang tanan nako mga apo ninyong wow nako ka mga anak nga magbay dinhi. Masud pa ni yuta ah. Ikaw, kung mo imong gusto. Ganahan mga ka. Orik. Kay dili pa ko ready nga malayo gid ko sa akong mga ginikanan ug mga igsuon. Ikaw? Gusto man sad gud ni Papa nga matapok may iyang mga anak sa among yuta. Ug ang uban sad nako mga igsuon nga mga nangaminyo na. Nagbay naman sa dito sa among yuta. Sige. Adto lang sa punya ta magbayad sa inyong yuta, Salin. Hapit na mahuman ang inyong bahay ni Rico, Salin. Ma. Makalain na unya mi ma. Gamay ra man gud sad ng abay. Unya na lang na namo hinahinayon og padako kon may anak na mi pohon ni Rico ma. Ngon, sa gudi ay. Wa pa day mo'y plano nga mga anak dayon. Usa na ba day kamit na inyong pagminyo og sayo, oy? Aron makakita sa nun tamis inyong mga liwat. Ma, unahon usa na mo og plano ang pagpakasal. Nag-live-in pa lang baya mi ni Rico karon. Mao lagi. Abi ko ba tong pagkaminyoan ninyong Rico nga makaapo na mi? Ay, ma, ang bahay sad gud ang priority ni Rico good. Mayon nang human na mo kasal, diretso na unya mi sa amog yung bahay. Ay, ambot lang ninyo, mga bagong tubo karon. Kami ka ni Adto, magpakasal una mi magtipon. Sa inyo ba nung panahon ma? Lahi naman ron among panahon. Daoroy ninyo, kamong mga batanon karon no. Di na gyud mo mapugngan sa inyong gusto. Mama sad, uy, sige na lang good ma. Magpakasal lagi mi ni Rico kung mahuman na unya ang among bahay, pohon. Promise. Ayo! Uy,
May nangayo magkatawaran. Kadiyot lang! Tapos papa mo, day? Ay, wara ba noy? Aw, sir. Nga naman day, unta, sir. Kuan, amo lang siyang pahibawon ha, o pasidanaan. Kining yuta nga iyang gitikad, bawion na ni kay gipanag-iya na kini ug usa ka abogado. Private property na ni. Unsa? Matod sa akong papa, mga sod sa 30 ka tuig na siyang nagtikad aning yutaa. Ulitaw pagud kuno siya. Og sa nahibawan, carp kuno kining yutaa. Unya kalit man lang nga gipahibaw mi nga bawion na ning yutaa kay private property na kuno ni o gipanag-iya kuno og usa ka abogado. Unya, Binuang na ning ila. Pagpanglupig na ning ila. Natong mga kabus ug way mga yuta. pa, waday klaro ang atong pagpuyuan ning yutaa. Kung wa pa'y klaro, kaniyad to pa unta ta gipapahawa din he. Apan nangapo na lang ko. Way nang hilabot nato din he. Karon lang. O kung sa malang ila, hadlokon ta nila nga abogado na. Mo'y tagiyan nilang yutaa. Ha? Makigkamatay na ginanol ko nining yutaa. Pa, Matay lagi og mahadlok ba kung abogado na sila. Awa niya! pa. Kinahanglang pasabton tagyud nas papa ni Mole. Kay basig mo saka unyang duguan na. Makasaog tao ba hinoon? Ma, unsa man sa guding istoryaha, uy? Tinuod ba gud na? Makalibog sa lin, oy. Apan kita na kong mga tao nga murag nag-survey din his atong area. May gani kay wa mahibaos papa ninyo. Basig makakita nig away. May titulo ba gyud ta aning yutaa, ma? Murag wa man, oy. Kaysa gobyerno lagi ni. Posible pa di nang ang yuta sa gobyerno. May mong private property, ma? Wasap gyud ko'y kalibutan, anak sa lin. Pobre ra taon ta og parehas ming papa nimo nga wa igong mga grado og kahibaos mga ingon ana. Maong pwede ra gyud ming ilaron og tao. Ilabi nas mga sitwasyon nga mga ingon ini. Ma. Ay, kasayang sa atong gasto aning atong bayri ko eh. Kung man ko nga magtanaw aning baya kay hinaguan baya gyud ni natong duha. Ug saradaan na ba nila nga itong agianan? Ha? Gibutangan na nila og pasikin nga private property. No trespassing. Unsa? Nakakita ka si Papa ani? Ha? Kita na ko! Gilalis na nako ang tao nga nagbutang ini dito. Unya pa, unsay sulti? Gihudlat ko nga kung dili ta mamahawa din he, kasuhan ta nila. Unsa? Unya pa, unsa man ato ron? Musukol ta! Pa, unsa may atong ikasukol? Nga wa man tay kwarta. Sa ako ni bawaan, diretso lang ming papahawaon nga way bisan piso nga ihatag. Ug wapsat sila ihatag nga among kabalhinan. O kasuhan na mi, kung dili mi mamahawa. Ang ako mga pangutana mo kining musunod, unang pangutana. Nami nagpuyo sa usa ka yuta nga carp. Unsa di ay buot ipasabot ini. 111 hectares ning tanan ug 3 ka hektarya ang gitikad sa akong papa. Pwede di ay ni nga mahimong private o panag-iyahon sa usa lang ka tawo? Abogado naman kuno tag-iya ini ron. Ikaduhang pangutana, dugay nang nagtikad ang akong papa ining yutaa. Mga 30 na katuig og ulitaw pa lang siya ni adto. Ingon ana na ba lang di ay ni kasayon nga papahawaon lang ni dinhi? Ikatulong pangutana, gisirad-an na nila ang among mga agianan ug namutang na sila og paskin nga private property, no trespassing. Og kung dili ko na may mamahawa, kasuhan mi. Unsa may among buhaton? Ikaw pa to katapusang pangutana. Pwede ba may magpabayad sa among mga bay? Unsa may among buhaton aron mahatagan mi og among kabayan kay wa man gud mi laing kabalhinan? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran,
Salin. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisap si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami gihapon guys ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Munaay na mo pagdugay, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini nga akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaw karong adlaw? Hinaot unta nga pagmata na to wata nagmaoy nagmugtok ni smile ta ug wa pangita ka smile karong adlaw. Suwayi ko nun ninyog smile guys. Smile while we still have teeth. Lagi. Nya mas daghan man pong muscles magamit kung magsitag mugot kaysa sa smile, meaning mas dali ta matiguang. Bitaw. Kay may katagbo ato di smiling mo gaan pa yung paminaw. Tinuod gyud. Kung nagbugot mo ra po kag mahudlak. Oh, di ba? Baka depress pod. Correct. So muna smile lang gyud. Unsa to makot ko na pagtulunan ng dok? Pagtulunan ko adlaw ato ni, no matter the situation around you, breathe easy. Keep calm, in other words. Kalma lang. Kalma lang yun. Oh. Kay wa manggay sayon aning kinabuhi pulos man ni lisod. Oh, di lang gyud ta pala be good. Relax lang. Tawag struggle then murag muhunong na sa tag Mao ginawa. na, muna lang ingon, relax lang. Relax. Correct. Mao na siya, no? So, kinsa mga i-greet na to today? Yeah, kung i-greet si Galulo. Glicerio Galulo de sa Cagayan de Oro City, Dr. Leo Ramirez dang dapita, no? Mga Dinsing family dang dapita, Honorable Judge Francisco Puray Jr. Sa Hinunangan, Southern Leyte. Mayong pagpaminaw mga Dayok family diha sa Panaon Island, mayong pagpaminaw. Yes. And punto legal karong adlaw, Doc? Yeah, punto legal ang atong sender si Salen, 22 years old, Cagayan de Oro City, no? Yes. Kabahin kini sa Yuta gyapon kini. Nagitikad siya ang amahan sulod sa 30 ka tuig na kuno ato ni, no? Kaya na, no? Dugay So, na gyud. ato ning paningkamutan nga matubag ni mga pangutana, no? Yes. Unang pangutana, naami nagpuyo sa usa ka yuta nga CARP. Unsa to meaning ning CARP? Comprehensive Agrarian Reform Program. Okay. Unsa di ay buot ipasabot ini? 111 hectares ni tanan og 3 ka hektarya ang gitikad sa akong papa. Pwede di ay ning ma-private o mapanag-iyahon sa usa ka pribadong tao. Abogado naman gud kunoy tag-iyaan ni karon. Okay. So kaning yuta, no, nga under the Comprehensive Agrarian Reform Program, mauning mga yuta nga gi-classify as agricultural nga land. Kay lain-lain man na classification ang ato ang mga yuta, na ay timberland, agricultural land, na apoy commercial, na apoy residential. Kaya labi na diri sa Pilipinas nga usapod sa ato ang mga importante nga mga means of economic activity is agriculture, na agyud tay kanang Department, no, of Agrarian Reform, wherein muna ang ahensya or opisina nga nag-regulate, no, sa agrikultura diri sa ato ang nasud ug kabahin pod sa mga tenants ug kaning mga yuta nga gi-classify as agricultural land, no? Unya, ang kaning manggong CARP, no, law naghatag manggod ni siya pod og protection sa ato ang mga saop or ato ang mga tenants or kaning ato ang mga nananom, no, sa yuta, not necessarily mo itag-iya but tungod kay mo ilahang panginabuhi, gitagaan pod sila og saktong pagtagad og importansya sa ato ang balaod, no? Unya, ang kana manggong pagka-tenant nato pasabot ana nga nag-umata kitay nagtikad sa yuta nga dili ato na diha nagpuyo pod ang ato ang pamilya. Unya, ang ato ang relasyon, no, sa tag-iya sa yuta is such that gitugtan ta, no, nga magtikad sa yuta. Unya, kitay nananom. Unya, tungod kay sila'y tag-iya sad sa yuta nga atong gitamnan, magbinahinay mo sa abot. And ato apod na siyang giingon nga ang kaning mga yuta nga classified or covered under the Comprehensive Agrarian Reform Law, nag-ingon nga dili gyud siya, no, mabaligya unless gi-offer na nato ngadto under the CARP na program, although naapoy mga exempted, no, sa mga coverage nga dili nato pwede mabaligya ang yuta. So depende kung unsay rason nganong gibaligya ang yuta. Pananglitan gibaligya nato kay gamitong eskwelahan, public purpose, kana pwede nato mabaligya. Pero kung as a general rule, di gyud na pwede mabaligya ang kanang yuta.
no? Unless kay kada usa ka tawo pwede ra man gyud siya maka-own og 5 ka hectares. Pero kung magpabilin siya, no pa din siya mabaligya, pero magpabilin na gihapon siya, covered gihapon siya under the CARP law. Okay? Comprehensive Agrarian Reform Program. Yes. Mga CARP, no? Ikaduhang pangutana, dugay nang nagtikad nga kung papa ining yuta. Mga 30 na katuig ug ulitaw pa lang siya. Ingon ana na balang di ay may kasayon nga papahawaon dinhi. Dili gyud mo ingon ana kasayon baw na kung covered lagi siya sa CARP law, no? Or if the property or ang yuta is covered under the Comprehensive Agrarian Reform Law, regardless kung unsay inyuhang relasyon ana, kung covered yun na siya sa DAR, dili mo basta-basta lang yun po mapapahawa anang maong yuta, no? Kay naaman mo'y katungod isip tenant. So mas maayo pa nga muadto mo sa DAR para mahusay mo and maklaro ninyo. But you have to make sure nga ang kaning yuta is really covered under CARP law. Ikatulong ang pangutana, gisiradan na nila ang among hiyagian o namutang na sila og paskil nga private property. No trespassing ug kun dili kuno mi mamahawa kasuhan mi unsa may among buhaton. Pakasuha lang sila labaw na kung sure gyud ta nga cover ni under CARP, may pagmodiretso na mo moadto sa Department of Agrarian Reform para mahusay mo ug maklaro gyud kung unsay inyuhang katungod, because at some point ang kaning sa CARP, no, as beneficiaries, as tenants, basin mahatagan mo ug access to a certain portion of the property nga pwede na ninyong mahimong luna or inyuha, no, within the property nga inyuhang gitikad para dili na mo mapapahawa sa tag-iya sa yuta. Ipatawag na lang na sila para mahusay mong duha. Nanalo ko isingit ato ni, no? Ngato ni Janet Sotis ug ni Cora Bacos. Hinaot nga pagikura lang yung agianan da sa Lapay Street da sa Punta Princesa, no? Kay gihulgar ba to ipakural ko nung agianan sa Tagiyas yuta. Yes. Hinaot nga pa makural, ha? Pa. Kay makural gani na ako ginang mbot lang kung saan mayaw-yaw dere, ha? Na, hala. Ikaw pa ito katapos ang pangutana. Pwede ba may magpabayad sa among mga balay? Unsa may among buhaton aron mahatagan mi og among kabalayan kay wala man gud mi laing kabalhinan. Pwede gyud, no? Kung pananglitan manggani nga makahusay mo, muna ning kunin mo nga may pagmuadto na lang musdar para mahusay mo, mapatawag mo para klaro kung unsa gyud ang katungod ninyo, or kung ugali maabot na sa punto nga need na gyud ninyo nga balhin, no, kay gamito na nila or dili man ganin siya covered under CARP, or naklaro na kung sa katungod ninyo kay nahusay mo, then pwede man gyud mo maka-amicably settle and say nga sige, para wala na lay samok, tabangin na lang ko nga mahatagan ko gamay para lang nga makabalhin ko, hindi na pud mo mabalda kaysa mukiha mo ang inyong ikiha, igastos abogado, hearing, dugay pa kay tamahuman, ihatag na lang na isip tabang namo para makabalhin ni. Okay, but like I said, go to DAR first para maklaro gyud nato unsa gyud ang inyong katungod under the law. Kay ang mga farmers nato importante kayo ni nga component sa ato ang society, kay way mananom asa taon migkaon. Mao gyud. Pulos na nag-opisina. Correct. Way na nanom og humay og so tagalay kay sa gitagaan sa gyud sila pagtagad og importansya sa ato ang gobyerno, no? So i-check ninyo kung sa inyong katungod under the law. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kini sab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod na sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.